Mo na nga kapaglaom karong kagabion, mo ni ako nga topiko gitawag nato kinig Mission Refocus, Breaking Barriers. Og sa dili pa ko mupadayon, akong giangyo ang tanan nga magampo kita. Father God in heaven, dako kay mong pagpasalamat diha kanimo. Din ikaw Ginoo nagauban kanamo sa matag karon ug unya. Lord, ikaw nasayod sa among mga kakulangon. Ikaw Ginoo magabubo niini. Labi na Ginoo samtang ako magastorya on behalf sa imong nga kabubuton. Ikaw Ginoo magapanalangin kanako. Ilabi na ang tanan nga mga nagapaminaw. Imuha sila nga grasyahan sa imong nga pulong. Salamat sa pagtubag sa mga pag-ampo, sa pagpasaylo sa mga sala. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Somehow, after the COVID, human sa mga kabag-uhan sa ito nga kinabuhi, mga gubot, daghan kaayo ang mga something nga kailangan nato apason. Daghan kaayo ang something nga murag nakapalayo nato sa itong kaugalingon diha sa atong buhi nga Dios. Og nakapalayo sa itong kaugalingon siguro sa atong isig katawo, sa ato ang pamilya, sa atong mga igsuon, or anything nga nakapalayo sa itong kaugalingon na ay barriers mga kaigsunan, mga kapaglaom. Adunay babag. So siguro lain-lain tagbabag karong kagabhion. Apan nasayod ako nga karong kagabhion, pinaagi sa tong topiko, Mission Refocus, Breaking the Barriers, ato kining pagatunan ug pagatuki-tukion. Apan sa dili pa, mangutan ako sa inyo ha, what is mission? Unsa man ang mission para kaninyo? Para kanato. Nasayod ka ba kapag laom nga aduna kay mission sa imong kinabuhi diri sa kalibutan? Bisan asa man ka karon, unsa man imong gibati, unsa man imong problema, nasayod ka ba nga ang Ginoo adunay mission nga naa kanimo? And for me, mission is something that motivates me to continue sa pagkinabuhi. Something nga ako ang gihugutan nga magpadayon sa kinabuhi, dili lamang sa ako ang pang-adlaw-adlaw, kundi sa pagpadayon, sa pagpaggamit sa buhat sa Ginoo. Mao ni ang ato ang mission, and I believe mao pud ang akong mission makapaglaom unsa man ang imuha nga mission. Why do we need to refocus our mission? Nganong kinahanglan man nato i-refocus ang ato nga mission? Nahalayo ba ta sa ato nga mission? Nganong kailangan man gyud nga i-refocus, nganong dili man i-enhance ang pag-focus? Nganong i-refocus man? Nganong i-redirect man nato ang ato ang mission? It is because sa akong gikaingon pa kaganina, somehow sa atong kinabuhi, atong gibati karon nga nalayo kita sa Ginoo. Somehow sa atong kinabuhi, atong gibati karon nga tungod sa atong pagkamakasasala, dili kita tako sa pagdawat diha ni Ginoong Jesus. Busa mga kapaglaom, why do we need to refocus our mission? Simply because God wants us to be with Him again. God wants us nga ma-reunite tangan kaniya. Kay basin nisimang nata sa itong mga dalan. Basin lahi na nga itong misyon. Nalimot na ta kung unsa gyud ang tinuod na ito nga misyon dinhi sa kalibutan. Ingon ana ka-importante nga nung kailangan nato i-refocus ang itong kaugalingon, atong i-assess ang itong kaugalingon diha sa Ginoo. Lord, asa naman ko karon sa akong pagtuo nga kanimo? Kumusta na Ginoo ang akong relasyon nga kanimo? O pinaagi ni ana makapaglaom, atong i-refocus ang atoa nga mission. What are your barriers in life to do mission? Unsa man kini imong gipanghuna-huna karon nga murag nakapalayo kanimo ngadto sa Ginoo. Nakapalayo kanako ngadto sa Ginoo. Nasayod ko lain-lain ang mga nag-like, lain-lain ang mga naglantaw. Apan sa karon makapaglaom sa dili ko mopadayon, ako kamong gihangyo nga gusto ko nga daghan usab ang mabulahan dining atong mensahe karon. I-share kini sa ato ang mga friends nga wala usab sila kabalo unsa ilang mission sa kinabuhi. Kay aron kitang tanan mabulahan ug atong masabtan unsa ning mission nga gusto sa Ginoo alang sa imo o kanako. I-share kini sa atong mga friends, sa atong mga group chat, atong mga young people, aron usab sila makahibalo o masinatian nila unsa ka maayo ang Ginoo dinhi sa kalibutan. According to Ellen White, mga kapaglaom, the work of education and the work of redemption are one. Akong balikon kamo ug dalon kamo sa panahon nga ako nag-eskwela pa sa kolehiyo. Actually, mga kapaglaom,
ako usa ka estudyante, dili produkto sa ato nga Seventh-day Adventist institution. Now, natay gitawag nga mga barriers. Kay bisag asa ta mo padulong makapaglaom, naagyod tay mga barriers. And during that time, as a product sa isa ka non-Adventist institution, daghan kaayog mga barriers. What are these barriers mga kapaglaom nga ato nga masinatian? Una niini, cultural and religious differences. Gikan sa ato nga eskwelahan, lain-lain tagrepresentar nga mga kultura. Sa mua dito sa Pagadian City, adunay Muslim, adunay mga lumad na mga Subano, adunay mga Kristiyano, lain-lain og kultura. Aduna po'y mga religious differences. Sama sa na aduna po'y Islam, na ay INC, labi na sa akong eskwelahan nga Catholic school. Unya ako, as a Seventh-day Adventist, ni eskwela og isa ka non-SDA school. Unsa man ni nga mga barriers. So, sumala, cultural and religious differences. Ikaduha, academic and social pressures. Mga kapaglaom, kining academic and social pressure, dako kay ni siya og impact sa pag-eskwela sa ato mga kabatan-unan. Ikaw batan-on nga naminaw karon nga ikaw ga eskwela sa dili Adventist nga tulunghaan, paminawa kini. Kita daghan kayo tag challenges when it comes to Sabbath classes. Apan nasayod ko kapag laom, batan-on, kung ikaw mo tindog nganha sa Ginoo, dili kaniya pasagdan. Maski pa og kinsa nang imuha mga barkada din ha, kung ikaw nagmahuguton sa imuha nga kaugalingon sa imong pagtuo nganha sa Ginoo, dili kaniya pasagdan. Busa pa man, bisan pa man aduna kitay mga barriers, cultural or religious differences, academic and social pressures, dili ta mabalaka kay kana nga mga barriers gidaog na kita ni Ginoong Hesus. So mga kapaglaom, karong kagabhion, ako kamong dalon sa kuha nga main topic kini siya giuluhan, the story of Jesus and the Samaritan women. Nga makita siya sa John 4 verses 4 to 30. Diingon din mga kapaglaom ato kining sugdan sa pagbasa. Sa iyang pagpaingon sa Galileo, gikinahanglan nga moagi gayud siya sa Samaria. Nahiabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria nga ginganlag Sikar, nga dili hinlayo nga gihatag ni Jacob ngadto sa iyang mga anak nga si Jose. Atua didto ang atabay ni Jacob. Kung makahinumdum mo katong Jacob's well, naadira ni pundo si Jesus Christ mga kapaglaom samtang siya padulong sa Galilea. Nakita ni Ginoong Hesus ang mao nga atabay ug siya didto milingkod tapad sa mao nga atabay. Kay gikapoy siya, gikan siya sa iya nga panaw kay nagministeryo naman si Ginoong Hesus niini. Nya sa iya nga panaw makapaglaom, alas 12 kini nga tutok. Niining tungura ang mga tinun-an ni Hesus miadto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. So si Jesus Christ na lang nahabilin sa mao nga well kay iya nga mga tinun-an nagpalit sila og makaon dito sa lungsod kay udto naman kaayong tutok. Unya, naay isa ka babaye nga Samarianhon, padulong siya sa mao nga atabay ug siya unta magkabo. Apan sa iya nga pag-abot sa mao nga atabay, si Jesus mingon kaniya, "Paimna ako." Sa tigingon si Ginoo, "Will you give me a drink?" So ang babae mitubag mga kapaglaom kay nasayod kita nga ang mga Hudyo ug mga Samarianhon dili sila maayo og pagtagad sa usag-usa. Nitubag ang mao nga babae, "Hudyo ka, ako Samarianhon. Unya nganong nangayo ka man kanakog tubig nga mainom?" So you see, murag nagwonder ang mao nga babae mga kapaglaom. Si Jesus mitubag, kung nasayod ka pa unta sa gasa sa Dios ug kung kinsa kining nangayo kanimog tubig, ikaw gayod unta kaniya ug hatagan kaniyag tubig nga naghatag sa kinabuhi. Wow, grabe kayo ka metaphoric ang gipadayag sa Ginoo. Kung ikaw nangayog tubig, ikaw gayod unta kaniya hatagan nga naghatag sa maong kinabuhi. So you see, natingala ang babae nga lahi man gyud ni og kuan, lahi gyud ni siya og approach lagi sa kuha kay ang uban nga mga Jewish people kay
pagkakita sila sa isa ka Samarianhon nga magpadulong, ang mga Jewish people mo atras na sila. Even gali sa paglantaw, dili na sila mo lantaw. Kay ilang giisip ang mga Samarianhon nga isa ka mahugaw. Apan sa mao nga panghitabo mga kapaglaom, ang babayi natingala. Og niingon gani ang babayi, "Sir, wala ko'y timba og lawom nga atabay. Asa ka man magkuha na ng tubiga? Kining atabaya hinatag sa among katigulangan nga si Jacob, ug siya ug ang iyang mga anak ingon man ang iyang mga kahayupan miinom gikan niini. Labaw ka pa di ay kang Jacob." Apan kabalo ba mo makapaglaom, si Jesus mitubag, "Ang miinom niining tubiga uhawon pag-usab. Apan ang miinom sa tubig nga akong ihatag kaniya dili na gayud uhawon. Kay ang tubig nga akong ihatag, mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan nga mohatag og buhing tubig o kinabuhing walay katapusan mga kapaglaom." You see, unsa ka promising ang gihatag sa Ginoo nga ang kini nga mga tawo nga moinom niini nga tubig magabaton ni anang tubig o tuburan sa kinabuhi. Dito raman kung sa ato karon nga mga context mga kabatanon, makaingon ta nga nyanhi ra man unta ako dinhi nganong moinom ra man ta og tubig pero nganong tagaan man ko og kinabuhing walay katapusan, nganong tagaan man ko og tuburan sa kinabuhi nga tubig. Pero usahay makapaglaom magwonder ta, susama usab ang gibati sa mao nga babayi. Siya naglibog, nahimo siya nga skeptical mga kaigsuonan, nagduha-duha siya kinsa man gyud ni akong kaistorya. Kinsa man gyud siyang tawhana. Atong padayonon ng mao nga bersikulo makapaglaom. Ang babae miingon, "Sir, hatagi ako niining tubiga aron dili na ako uhawon ug dili na usab ako muanhi sa pagkalos." Uy, ang mao nga babayi nangayo na siya og tubig mga kapaglaom. Buot pasabot iya na dieng na nasabtan. Unsa nga tubig ang iya nga gikinahanglan. Dili literal nga tubig kay giuhaw siya, kundi tubig kay giuhaw siya sa kinabuhi o giuhaw siya sa mao nga tinuod nga Ginoo, mao si Hesukristo. Atong padayunon ang mao nga bersikulo makapaglaom. Kiingon ni Jesus, "Lakaw, tawga ang imong bana og balik nganhi." Hala, natingala ang mao nga babae nga Samarianhan. Nganong tawgon man ako akong bana? Nganong kailaman siya sa kuha? Nganong personal level na makaniyang pangutana? Close ta? Friends ta? Nganong mo kalit man ka og touch sa kuha nga kinabuhi? Kay di ito na ay tumong ang Ginoo. Pero kabalo ba mo? Unsay tubag sa mao nga babae? Ansa nga, "Wala man ako'y bana." Wala ko'y bana, sir. Nganong ingon man ka nga adtua ang imuha nga bana. Pero unsay giingon ni Jesus Christ? Tinuod nga wala kay bana. Diha kay 5 ka bana ug ang lalaki nga imong gikaipon karon dili tinuod mong bana. Tinuod ang imong gisulti kanako. So ang maong babayi natingala. Kay yes, ang mao day nga babayi daghan siyag mga bana nga nangagi. Ug ang kanang iya nga kaipon karon dili na niya bana. Apan giunsa pag-divert sa Ginoo ang iya nga pangutana aron magwonder ang mao nga babayi. Dito nagkalalom ang ilaha nga conversation mga kapaglaom, mga batan-on. Nga murag somehow mas nakailaman si Ginoong Hesus sa mao nga babayi nga Samarianhon. Nga imbis wala na iya nga pagtagad, iyang gitagan og gamayng pagtagad, mas nilalumpa ang ilaha nga pagtagad. Ug ang babayi miingon, "Sir, nagtuo ko nga propeta ka. Ang among mga katigulangan nga Samarianhon nagsimba sa Dios dinhi niining bukira. Apan kamo mga Hudiyo nag-ingon nga kinahanglan sa Jerusalem gyud simbahon ang Dios." Og si Jesus miingon kaniya mga kapaglaom, "Babayi, tuuhi ako moabot ang panahon nga dili na mo mabalaka asang simbaha ang amahan. It is because dinhi niining bukira o sa Jerusalem." Hala, mga kapaglaom,
pagkanindot sa mao nga saad ni gihatag ni Ginoong Hesus. Atong padayonon, kamo nga mga Samarianhon wala makaila sa inyong gisimba. Apan kaming mga Hudiyo nakaila sa among gisimba kay ang kaluwasan nagikan man sa mga Hudiyo. Apan hapit na moabot ang panahon ug karon ania na ang matuod nga magsimba sa amahan diha sa espiritu ug kamatuoran. Mao kini ang mga magsisimba nga gusto sa amahan nga maoy magsimba kaniya. Ang Dios Espiritu ug kadtong magsimba kaniya, kinahanglang magsimba diha sa espiritu ug kamatuoran. So you see mga kapaglaom, giingon gisaysay ni Ginoong Hesus, dili na kinahanglan nga muadto pagsimbahan o bisag asa man nga bukid or dinhing bukira nga mosimba mo. Kay ang Ginoo isa ka espiritu. Apan kamo magasimba diha sa Ginoo, kay ang Ginoo espiritu ug kamo magapuyo diha kaniya pinaagi sa kamatuoran mga kapaglaom. So in that way, grabe kaayo ang babayi ni samot ug kakutaw ang iya nga utok mga kapaglaom. Siguro kita usab kung kita makasulay ni ana unsa pud ang ato nga bation. Apan ang Ginoo magapanalangin gyud kanato. Dili gyud ta niya pasagdan nga magkalandrakas ang ato nga huna-huna mga kapaglaom. Muna nga miingon ang babayi, nasayod ako nga muanhi ang Mesiyas nga ginganlag Kristo. Inag-abot niya, iya kitang sultihan sa tanan. Si Jesus motubag mga kapaglaom, ako nga nagisulti kanimo, mao siya. So you see, gi-reveal ni Jesus Christ nga ang mao nga Misaya nga gihulat sa mao nga mga nga mao nga babayi sa ilaha nga banay mga kapaglaom, mao si Ginoong Hesus. Ug iyang gi-reveal kini sa mao nga babayi mga kapaglaom. Atong padayonon ang mao nga teksto. Niadtong higayuna nahibalik ang mga tinun-an Hesus ug natingala sila pag-ayo sa pagkakita nila nga nakigsulti siya sa usa ka babayi. Natingala gyud normal ang mga disciples ni Jesus Christ. Tungod kay Samarianhon ang mao nga babayi. Pero maski pag natingala sila, wala sila nangutana kinsa ni nga babayi, unsay ihang tuyo. Ang nahitabo lang mao kini mga kapaglaom. Gibiyaan nilakaw kay pagpadulong sa mao nga mga disipulo, ang mga babayi human naman siya istorya ni Ginoong Hesus. Iyahan na nakaplagan ang kamatuoran, iyahan na nga nahibal-an nga si Ginoong Hesus mao di ay ang ilaha nga gipaabot mo to nga paglakaw niya unsay giingon sa mao nga babayi mga kapaglaom. Iyang giingon, dali kamo og tan-awa ninyo ang tawo nga misulti kanako sa tanan nga akong nabuhat. Siya na ba kaha ang Mesiya? Mga kapaglaom, nindot kaayo ni siya nga mensahe alang sa mao nga babayi. Mubo kaayo ang iyaha nga conversion story mga kapaglaom. Apan kini mga kapaglaom, dako kaayo ni siya og impact sa maong kinabuhi sa mao nga babayi ug sa tibuok nga Samarianhon mga kapaglaom. Ug didto ang ato nga istorya nagatuyok sa mao nga Samaritan women. Ug niining takna mga kapaglaom, there are points to remember sa mao nga storya. Una mga kapaglaom, Jesus talks with the Samaritan women. What's wrong with the Samaritans and Jews? Ngano man nga nagkasumpaki man na sila. Ngano man gyud nga di man gyud magdugol ang mga Hudiyo ug mga Samarianhon. Simple because sa kaniadto pa sa panahon ni Jacob mga kapaglaom, sa panahon ni sa 12 tribes sa northern ug sa southern kingdom, didto nakatunga-tunga, dili na nako masaysay apan sa ako ang nasabtan kining mga Samaritan giisip kani sa mga Hudiyo nga mahugaw, nga mga mix ni sila og mga religion, lain-lain ang ilang gipangsimba ug wala na pud ni sila nahitunong sa mao nga dalan. Lahi na pod ang ilaha nga pagtulunan mga kapaglaon. Muna nga usahay ang mga Hudiyo dili gyud makader maski mo gamit sa plato or sa baso or sa kutsara nga gigamitan sa Samarianhon, di na sila mohikap ni ana mga kapaglaom. Ingon ana kahugaw ug kawalay bili ang ilang panglantaw sa mga Samarianhon mga kapaglaom. Muna Jesus talks with the Samaritan women. Isa kini ka mahibulungan nga panghitabo mga kapaglaom. Because Jesus wants the Samaritans to be reconciled
to be refocused. Kaya wala niyan si Jesus sa iya nga mission diri sa kalibutan para lang sa mga Hudyo, kundi niyan siya para sa mga tanan. Who was the Samaritan woman? Kinsa maning mao nga babae mga kapaglaom? She was a lonely woman. She was an immoral woman with 5 husbands, mga kapaglaom. Grabe no? Siya isa ka babae nga nagpalaboy-laboy lang din sa kilid. Isa siya ka babae nga mahugaw ug labaw sa tanan. Isa siya ka babae nga giuhaw. Nakita nato mga kapaglaom nga si Ginoong Hesus, bisan pa man taliwala sa iya nga pagkasiya ang mao nga babae. Pero si Ginoong Hesus nakigstorya gihapon nganha kaniya. How did Jesus help her? Will you give me a drink? Grabe mga kapaglaom, no? Usahay, kung tanaw na to sa tong kaugalingon, taas na kaayo ta, kinsa man ta para mutagad sa mga ubos pa kanato. Apan dili ka na ang gibuhat ni Ginoong Hesus mga kapaglaom. Instead, nangayo pa siya og tubig sa mga nga babae. Ug kana nga pagpangayo niya og tubig, dili lamang tubig nga literal mga kapaglaom, kundi tubig. Instead nga siya ang nangayo, siya ang nihatag og tubig sa kinabuhi mga kapaglaom. Nga mo'y nakahatag og kabusog, or shall I say this mga kapaglaom, nakahatag og kawala sa kauhaw sa mao nga babae. So you see mga kapaglaom, unsa kanindot ang gibuhat ni Ginoong Hesus. Nangayo siya tubig, pero in return, human niya istorya ang mga babae, siya na pud mismo ang nihatag og tubig sa kinabuhi mga kapaglaom. Ang tubig sa kinabuhi, mao kini ang eternal life mga kapaglaom. Next, if you knew the gift of God, giingon sa mao nga verse mga kapaglaom, the gift of God, unsa maning regalo sa Ginoo nga hikanato, mao kining tubig nga gikan sa iyahang kinabuhi. Tubig sa eternal life mga kapaglaom. Because God is the living water. Muna nga, kita, perminti gyud ta uhawon. Ako, perminti naman gyud ko uhawon karon kay sa ako nga pagdagandagan, perminti man gyud ta uhawon. Pero kini nga pagkauhaw mga kapaglaom, makahatag kanato og kasayuran, ang makahatag kanato og tama nga kabusog, makahatag kanato nga di na ta uhawon, si Ginoong Hesus lamang mga kapaglaom. Muna, if you know the gift of God, ingon si Ginoong Hesus, kung kabalo lang ka, for your information, ang tubig nga akong ihatag kanimo, mao kining tubig sa kinabuhi. And this is eternal life mga kapaglaom. Unsa kanindot nga ato ang mapamalandungan kini nga mao nga mensahe gikan sa tungbuhi nga Dios. The living water. Unsa maning living water mga kapaglaom? Ingon si Pastor Joy nako nga dili daw nako taga buhatan og mga lalom kaayo nga mga explanation based lang gyud sa kuha nga nasabtan, dili na nako gamitan og mga theological nga mga terms ng mga Hebrew ug mga Greek. No need na. Kay the living water itself mga kapaglaom, kabalo na gyud ta, who is it? And it is no other than Jesus mga kapaglaom. Ingon sa Psalms 36 verse 9, for with you is the fountain of life. In your light we see light. Grabe mga kapaglaom. Ingon sa Psalms 42 verses 1 to 2, as the deer panteth for streams of water, so my soul pants for you. Remember mo anang kanta nga, as the deer panteth for. So you see mga kapaglaom, God, Jesus is the living water mga kapaglaom. Muna nga, nindot kayo ang mao nga experience sa mao nga Samaritan women mga kapaglaom. Whoever drinks this water, grabe kayo nga linya mga kapaglaom, whoever. So kung muingon tag whoever, maski kinsa ang muinom ni ini nga tubig. Dili pwede nga mga 70 Adventist lang, dili pwede ingon nga mga Catholic lang, or mga INC lang, or mga unsa pa din ha, mga Muslim lang, tanan mga kapaglaom. Whoever drinks this water will have the eternal life, will get the living water, which is Jesus Christ mga kapaglaom. So you see, atong mahibalaan ug atong nga masuta mga kapaglaom, that it is Jesus that we need the most every day of our life mga kapaglaom. The kind of worshiper God is seeking, unsa man ang gikinahanglan sa Ginoo nga
ka mga tawo nga nagkinahanglan nganha kaniya, katong mga tawo nga uhaw sa kamatuoran, katong mga tawo nga nagkinahanglan ni Ginoong Hesus nga pamati nila walay bili ang ilang kinabuhi kung wala ang Ginoo. Katong mga tawo nga nanginahanglan ni Ginoong Hesus nga pamati nila nga kung dili sila makaampo sa Ginoo sa ilang pagmata, sa ilang pagtulog, dili kumpleto ang ilahang adlaw. Apan usahay sa itong pagkatawhanon, as young as we are, dili malikayan nga malimot ta sa pagampo sa Ginoo. Malimot ta sa pagtawag nga na sa Ginoo. Makatawag ta sa Ginoo, inag-anaan na kita sa problema. Makatawag ta sa Ginoo, inag-anaan na kita sa mga pagsulay, sa mga balatian. Apan sa panahon nga nakita sa mga kadagaya, ato na nga gikalimtan ang Ginoo. Nalimot na kita usahay sa pagpasalamat, sa pag-uli sa atong mga halad o gikapulo. Mga kapaglaom, I can still remember when the time nga estudyante ko sa Amicos, first pa nako nga sulod sa ako nga pag-eskwela, ang ROTC nga subject, Saturday na. Ingon ko, Lord, murag imuha man kong gipadala diri, Lord, ayaw ko og pasagdi. Ayaw ko og biyahe, Lord. Muto nga pagpa-enroll na nako. Pag ingon, sir, Sabado ra ba ning ROTC? Ditso din kog ingon nga, ma'am, wala na ilang hangyo ni. Basin makahangyo ko, ma'am, nga lahi lang nga schedule. Sir, wala na gid, sir, kay mo na gid ni ang gi-offer. Muto nga hangyo, tago na po ko sa kilid. Lord, unsa man gyud, Lord, murag first pa lang nakong tunob ni ining eskwelahan na gibati na nako, Lord, nga murag gisulayan nako. Unsa man gyud, Lord, tagai ko og tubag nining ako nga problema. Pagbalik nako sa information, mga kapaglaom, na ako'y natagbuan. Kay nangutana man ko for the last time, kay kining nga atay gusto nga kanang ihangyo, ato ginagbalik-balikon. Nakadungog man di itong isa ka babae. O ang mao nga babae, mao ang guidance counselor sa mao nga eskwelahan. Pagkadungog niya, uy, Adventist di ay ka? Mao nga nihangyo ka sa mao nga schedule? Ayaw ka bala ka, tagaan ta ka og special class. Wednesday afternoon ka, musulod sa koang klase. Mga kapaglaom, diha dayon, gitubag sa Ginoo ang ako nga pagampo. Og sungod ni ato nga incident, makapaglaom, ni-pledge ko sa Ginoo nga, Lord, you have made me experience your goodness the very first time in my college life. Please, continue to use me. Make me a blessing in this non-Adventist school. Mga kapaglaom, you know what? Grabe, ang ako nga kaagi, nakalampos na ko ato nga Sabado nga ROTC, pero ang uban nga mga practices sa mga presentation, mga project making, mga meeting, matunong gyapon og Sabado. Apan tunod sa mao nga grupo nga akong nahibalag, ang Adventist Ministry to College and University Students or ang Mas Amicos, or sa karon nga modern nga ato nga pantawag, gitawag nato ni siya Public Campus Ministry. Mao kini ang nag-guide nako, naggiya ka nako nga ayaw sulod. Let us stand. Mag-letter ta sa ato ang dean. Maghangyo ta sa ato ang teacher. So, akong gibuhat, kung naay mga Saturday nga mga arrangements, mga klase, mag-pray ko daan, Lord, please, hikapang ako ang teacher. Hikapang ako ang dean. And after my prayers, akong ihangyo. Og diha-diha dayon, ako pagasugtan. Apan sa dili tanang panahon pod, mga kapaglaom, nga atong mga hangyo matugot gihapon, mas pasulayan pagyud ta og ayo, mga kapaglaom, murag sukdon pagyud og ayo ang atong pagtuo nga sa Ginoo, nga murag makaingon ta nga sa mangyud ni Lord, murag di na gyud nako kay Lord, unsa man ni mabagsak na gyud ko ani Lord kung di ko mosulod og Sabado. Apan God has promised, mga kapaglaom, as long as mutawag tangan kaniya, dili ta niya pasagdan. Na ay instrumento ang Ginoo nga gamiton. So diha tuod man ang ako nga involvement sa Mas Amicos, kini mga kapaglaom, nagkalalom og usab na inspire usab nako ang mga kapaglaom nato, mga kauban nato nga dili ta mosunod og mao nga Sabbath classes. Og dito na naghan mi, nitubo mi, hangtod mga kapaglaom, nga dagsugod ang amo ang sharing sa mao nga mission, kung unsa gyud ang ministry sa Amicos.
nagkandak mi og evangelistic crusade, nakabautismo mi, naka-gain mi og more friends diha sa Ginoo kay mag-devotional man mi sa sulod sa campus, bisag asa nga mga public places, maka-remember jud ko sa plaza sa Pagadian sa una nga pag humana mo og klase, magtapok mi, and then kanang naay mga park na mga mga alone din ha, di na to mahibalaan nga kanang tawo nga nag-inusara din ha, dako kay na siya problema sa iyang kaugalingon, amo na nga ginaduol, amo ginaistorya, pag humana mo og istorya, amo ginaampuan, and nami feedback nga madawat nga magpasalamat sila tungod kay gusto na unta sila maghikog, gusto na unta sila muundang apan tungod sa mao nga prayers na divert ang ilang hunahuna, na change ang ilang hunahuna. And that's the impact sa ato nga mga batan-on diri sa non-SDA institution makapaglaom. Muna nga, lain-lain tawag experience. Dili ta pareha og experience tanan. But when you stand for God, when you want God to lead in your life, whatever your barriers nganha sa Ginoo, whatever things nga nakababag nimo nga sa Ginoo, willing kayo ang Ginoo nga bungkagon niya kana aron ikaw ug ako kauban ni Ginoong Hesus magkamaayo ang atong relasyon ug magduol gayud kita kanila. Ug mao kina ang gusto sa Ginoo nga iya nga pagtagaan og panalangin mga tawo mga kapaglaom nga willing mubuhat sa iya nga misyon dinhi sa kalibutan. I who speak to you am He. Makaingon ta mga kapaglaom nga si Ginoong Hesus iyahag yun nga gi-reveal sa mao nga babae nga yes, ako ang imong buot pasabot, ako ang inyong gihulat, ako ang Misaya. Usahay mga kapaglaom naay mga tawo mga kapaglaom nga moingon nga ako ang Ginoo, ako ang gipadala sa Ginoo, ako ang anak sa Ginoo. Usahay maglibog ta, dili ta ganahan mo tuo. Pero that time, mga kapaglaom, it is Jesus through His ministry, iya kining giangkon nga siya ang mao nga Misaya, siya ang Ginoo nga gihulat sa mao nga mga Samarianhon, mga kapaglaom. Makita nato no nga grabe kayo og impact ang gibuhat ni Ginoong Hesus. Dili basta-basta ang iyaha nga declaration, mga kapaglaom. Mao na nga sa mao nga mensahe ato nga shall I say this, ato nga masumada nga natay tulo kapi nga matulunan karon, mga kapaglaom, that Jesus has broke the barrier by being passionate through His passion, mga kapaglaom. Iya kini nga gi-break, mga kapaglaom, kay imagine ang babayi sa Marianhon unya siya isa ka Hudiyo, pero tungod kay passion niya nga ministry, passion niya nga kanang muduol pagyud or mo develop og isa ka relasyon ngadto sa uban. Si Ginoong Hesus iyaha nga na-win ang mao nga babayi. Imagine nimo sa kadaghan nga lugar nga pwede hunungan ni Jesus Christ, pero dito gyud siya sa tabay. Kay di ay ito ang iyaha nga purpose, iyang imit ang mao nga Samaritan women. Tungod kay dili lang gusto siya moinom og tubig, kundi passion ni Jesus Christ nga mumingle ngadto sa mao nga Samaritan women. Iyang gi-break ang barrier between sa mga Jewish people o sa mga Samaritan people nga dili di ay dapat nga magsumpaki. Dapat sila nga magduol. Og that was the greatest example, makapaglaom. And usahay sa tong kinabuhi, daghang kitag barrier tungod sa tong pride, nabikil ta sa isa ka tawo, dili na ta mo istorya niya, di na ta mo tingog, o nabikil ba ta sa ato ang kapikas sa kinabuhi, o sa itong mga higala. But because Jesus have this passion, giwala ni Ginoong Hesus ang iyang nga garbo, iyang gihambol ang iyang kaugalingon, mga kapaglaom. Tungod sa iyang nga passion, siya nakihinabi sa mao nga babayi. Ug ang babayi, mga kapaglaom, sa iyang nga side pod, dili niya mabati, dili niya masuta ang iyang gibati nga, wow, usa ka Hudiyo, nakig-istorya ka nako. Unsa raman ko sa ilang nga pananaw. Apan dili ingon ana ang tumong ni Ginoong Hesus. Tungod sa iyang nga passion, mga kapaglaom, tungod sa passion ni Ginoong Hesus nga iyang nga mission diri sa kalibutan, dili sa pagbungkag sa mga tawo, kundi sa pagkighiuli sa mga kaigsuuna nato nga nangawala. Mao kana ang iyang nga mission. Ug tungod sa iyang nga passion, mga kapaglaom, kini
iyang gi-break ang barrier, mga kapaglaom. So una nga atong hinumduman sa mao nga istorya, when we have passion, when we develop passion nga, yes, I'm willing to share my life, I am willing to share how God has been so good din sa akong kinabuhi, then that's the time nga ang passion nato ma-blow out o ato nga mahibalag ang mga lain-lain nga mga tao nga paghuman nato sila og istorya. Ako, personally, nadyo ko ana nga, makaingon ko nga, wow, ingon ato ko kabagagnaw, naking istorya ni ana nga tawo, dagko kay nga tawo, or kinsa na nga mga tawo, just to share God's message. Simple na kayo makapaglaom, usahay, dili man kinahanglan nga maingon ta nga, ang Ginoo mo gid ni, ingon ana, ingon ani, no need. Dili necessary. What thing nga ato ang hinumduman, when we have that passion, ato nang pangayoon sa Ginoo. Because we cannot have that spirit, that courage man kapaglaom kung wala ang gahom ni Ginoong Jesus. Muna sa matag karon og unya, atong iampo sa tong kaugalingon nga Lord, tagai kog passion nga akong ma-live ang imong purpose dinhi sa kalibutan. Lord, tagai ko og dugang kusog, Lord, nga kung unsa man ang imuha nga gusto mahitabo sa akong kinabuhi, ako kini nga mabuhat, Ginoo. Usahay ka ng kusukusuhon nato sa mga pagsulay, kung kanusa ka nakaproblema, mag-abot-abot ang daga mga problema, ang mga istorya nga murag makaingon ka nga nagyuy pulos ang atong pagkinabuhi diri sa kalibutan. Pero you know what? Jesus Christ broke the barrier, mga kapaglaom. Because of His passion, mga kapaglaom. Passion to break the barrier, passion to mingle with people, passion to give what is what God wants him to do. The mission, mga kapaglaom. What is the mission? Sa amoa nga mga young people, especially sa mga mas amigos, unsay mission nga, unsay passion dapat nato? It is to share God's love. And mao kini ang giingon sa 1 Corinthians 9 verses 20 to 23. To the Jews, I became as a Jew in order to win Jews. Pero giingon din I have become all things to all people, that by all means I might save some. Si Ginoong Jesus, kung kinahanglan, maski unsa ang iyang buhaton, para lang masalbar ta niya. Imagino nimo kapaglaom, ang Ginoo, flexible siya para kanato. Andam kayo ang Ginoo, mga kapaglaom, nga mudawat kanato, muduol kanato. All we need to do is to hold to Him, to hold sa iya nga mga promises, mga kapaglaom. Muna nga sa second P nga akong pahinumduman nga na kaninyo, mga kapaglaom. Sa tong first P, passion of Jesus to mingle with other people. Passion that drives us to share God's love. And second P nga atong makuha, mao ang to present God's love, mga kapaglaom. To present the living water ngadto sa uban. Si Jesus iyang gipresentar ang iyang kaugalingon, mga kapaglaom, that He is the living water, that He is the Messiah nga ginahulat sa mao nga mga Samarianhon. He presented Himself, mga kapaglaom. In our life, usahay, dili pwede nga magpahipi-hipi lang ta sa kilid. Dili pwede nga magtago-tago lang ta sa kilid. Sometimes, we need to present ourselves. Sagdiin ang uban nga moingon ka nato, gabida-bida na pud ni siya. Gaulo-ulo na pud ni siya. Kung dili nimo ipresentar ang imong kaugalingon, who will? Who will do it for you, mga kapaglaom? Muna nga maski pag-unsa ka gamay sa imong talento. Nakay talento sa pagkanta, nakay talento sa pagwali, nakay talento sa pag-organize, sa imuhang leadership, maski unsa kagamay imuhang talento, makapaglaom, ipresentar ka na ngadto sa Ginoo. Because the Lord will bless us. The Lord will nurture what is the talent within us. He even will multiply the talent, mga kapaglaom. Muna nga, second P nga atong hinumduman, will present ourselves ngadto sa Ginoo. Jesus broke the barrier by presenting Himself that, outfit check, Hudyo ko, Samaritan ka,
Pero akong i-present ang akong kaugalingon nganha kanimo kay tungod gusto ko nga walaon nako ang something, ang kural nga nagtunga kanato. Mao nay gusto mahitabo sa Ginoo makapaglaom. We need to present ourselves ngadto sa kalibutan to those people nga wala pa kabalo kung unsa ka maayo ang Ginoo. Wala pa kabalo nga si Ginoong Hesus mao ang tuburan sa kinabuhi. Nga si Ginoong Hesus mao ang living water mga kapaglaom. So we need to present ourselves everywhere we go. We have to be a good example mga kapaglaom. We need to bring Christ wherever we are. Pero usahay, as young as we are, dili ko exempted ani mga kapaglaom. Matintal kita. Usahay, mapariwara na to atong kaugalingon. Usahay, dili ta makasimba. Usahay, dili na ta maka-worship or dili na ta makaampo. But you know what, mga kapaglaom? Ang ikaduha nga pi, nagpahinumdum ka nato. Nga bisan pa man nahilayo na kita sa Ginoo, bisan pa man aduna nay kural tungod sa tong pagkamakasasala mga kapaglaom, God is always willing to break the barriers just for you and me mga kapaglaom. He is willing to present Himself sa atua mga kapaglaom just for you and me nga mapaduol kita nganha sa tong buhi nga Dios. You see mga kapaglaom, unsa kanindot ang gusto mahitabo sa Ginoo nganhi kanato. Not just to present sa iyang kaugalingon, but He challenged us to present ourselves as well to other people. And mind you, my dear young people, we might be peculiar. We might be different in the school or in the organization or in the workplace. Kay dili ta mangaon ani, dili ta mo trabaho ani, or daghan ta mga do's and don'ts as a Seventh-day Adventist. But padayon lang, ipresentar imong kaugalingon. Because they are watching us. And that is what God wants us to realize. That we are presenting Jesus. Outfit check! Na si Jesus Christ na ako. Kung na ako problema, dili ko mabalaka. Nga naman, kay naaman si Jesus Christ. So kung unsa imong problema mga kapaglaom, diha sa imong pag-eskwela, sa imong mga Sabbath classes, sa imong mga Sabbath appointments, sa imong problema sa pamilya, sa panudlanan sa kwarta, outfit check. Naa si Ginoong Hesus ako dili ko angay mabalaka. Ipresentar imong kaugalingon. Nga bisag usahay kapoy, nakaayo tungod kay daghan na kay kag trabaho, daghan kay kag gipanghuna-huna. Pero outfit check. Remember that in our life karon, Jesus is with us. Jesus is with you, young people. Ingna imong kaugalingon, Lord, naa ka sa akong kaugalingon karon. I represent you in this world. I represent you to be your children, to be your child. You see, usa kanindot ang ikaduha nga pi nga gusto nga masabtan nganhi kanato mga kapaglaom. Revelation 22 verse 1. Then the angel showed me the river of the water of life, as clear as crystal, flowing from the throne of God and of the Lamb. Pagkanindot mga kapaglaom, makita nato unsa gyud kanindot ang promise, ang saad sa Ginoo ngani sa tong tagsa-tagsa ka kinabuhi mga kapaglaom. As clear as crystal, the river of the water of life. So you see mga kapaglaom, all we need to do is to present ourselves. I have my God with me. I have a big God. Whatever my challenges, unsa man akong problema karon, ako kini nga ma-survive. And the last P nga akong ihatag kaninyo mga kapaglaom nga atong matun-an sa mao nga mensahe. Jesus broke the barrier by performing His own character mga kapaglaom. Unsa man iyang gi-perform? God's character mga kapaglaom. Mao na nga sometimes maulaw ta sa itong kaugalingon nga mo-representar sa isa ka lugar or sa itong pamilya, sa mutnag ang atong binuhatan, murag supwahi kaayo sa kalibutan. Usahay, ang atong binuhatan, murag kanang, kung pangutanon ang atong igsuon, kung igsuon ba nato sila, murag dili sila katubagon nga, igsuon ako na. Kay murag makauulaw kaayo ang atong binuhatan. Pero Jesus performed
the character that He wants us to follow, mga kapaglaom. Kaya di ay ito, in breaking the barriers, dili kinahanglan nga ang mga maot nga mga kinaiya mo'y atong ipatigbabaw. Kaya wala gyud relasyon nga mapahisag uli, mga kapaglaom. Wala relasyon nga mauli kung ang atong approach sa mao nga barriers maot og negatibo. Kundili only Christ character, mga kapaglaom, ang makahatag kanato og dugang kusog apan nga kanang mga barriers ato kana nga mabungkag, mga kapaglaom. Ug mapasig uli kita dili lamang sa atong buhi nga Dios, kundi sa ato nga mga isig katawo, sa atong pamilya, sa atong igsuon, sa atong mga ginikanan. Kana ang gikinahanglan nga atong buhaton. Ug mao na ang challenge sa Ginoo nganhi kanato, mga kapaglaom. Giingon ni Sister White sa Christian Service, paragraph 119, Christ's method alone will give you true success in reaching the people. Mga kapaglaom, gusto kay ta i-share ang gospel, gusto kay ta i-share si Jesus Christ ngadto sa uban. Pero hambog kay ta manglantaw, dili ta maglantaw anang mga tan-aw na tuubos, mamili ta kinsa atong ihalubilo. Is that the thing that God wants us? No. That is why Christ method alone, mga kapaglaom. Unsa gibuhat ni Jesus Christ sa mao nga babayi nga Samarianhon, Jesus mingled with them. Jesus mingled with her, mga kapaglaom. Wala siya nagduha-duha og palayo, wala niya gifilter ang iyang istorya as if ra nga istorya siya og kaila kayo niya. He mingled with him. So the same way, we will be mingling as well to other people. Because this is Christ's method. Dili nga pilion nato kung kinsa nga atong ihalubilo, pilion nato atong respeto, pilion nato ang atong nga pagtagad, unsa kadako, unsa kagamay sa tawo nga atong gikatubang. No, this is not God wants us to do. God or Christ method alone never choose people to mingle with. He mingled with everyone, mga kapaglaom. He showed His sympathy. He desired their good, mga kapaglaom. Dili kay usahay nga magmudol tag isa katawo kay magmarites lang. No. Kung naay problema ang isa katawo, usahay mayon maun na. Kay di man gud ka maminaw nako. But no. God wants us to show sympathy for them. So when we say to show sympathy to them, atong ipakita nga ato sila nga naluoy ta sa ilaha nga sitwasyon. And of course, tungod kay naluoy ta, we will minister to their needs. Uy, kaluoy ba nimo? Unsa man nagikinahanglan nimo? Unsa may akong matabang nga kanimo? And with that, mga kapaglaom, Jesus won their confidence. It is because nakuha naman ang trust. There is trust already. And in that way, we can be or we can determine someone to follow Jesus. So Christ's method alone, no other than method, mga kapaglaom, nga makahatag kanato og dugang kusog aron atong mabungkag kung unsa ng mga babag sa atong kinabuhi, mga kapaglaom. The woman's testimony is short, mga kapaglaom. Unsa may testimony sa mao nga babayi? Katong sa last one sentence, mga kapaglaom, giingon nga, nituo ko nga ikaw ang Misaya ug ako kining isulti sa uban. You see? Kining tawhana nakahibalo sa akong kinabuhi. O kini akong isulti pud ngadto sa uban. Short ra kay ito nga testimony. Pero dako kay itong epekto sa kinabuhi sa mga babayi. Imagine mo, nagkaratil siya dagan padulong sa mga nga community. Kay iyang gusto i-share how God has been so good to him. So when we do Christ method, the same way, atong isangyaw kung unsa ka maayo ang Ginoo ngani sa atong kinabuhi. Before na ko ni i-end ang ako nga message, makapaglaom, adun na ko'y gamay nga i-share sa inyo, ha. Ako, as a student, I grew up sa Mas Amicos. Mo'y ako nahimo nga training to develop a deeper relationship nga to sa Ginoo. Kung nasayod mo makapaglaom, nag-eskwela ko 4 years and a half sa non-SDA institution sa Pagadian City. But I challenge you that you do the same, pray with me the same, and experience with me the same. That on that 4 years and a half, happy ko ug proud nga maingon nga wala ko pasagdi sa Ginoo. That even one Sabbath,
God did not allow me nga makasulod. And in the same way, mga kapaglaom, the challenge doesn't end there, mga kapaglaom. Kaya ako ang graduation, it fell on Saturday. And the challenge there, wala gyapon ko ni paso. Instead, ni paso ko sa simbahan. Sa simbahan, dito nahimo akong graduation rites. And you see, mas napa-inspire pa nako ang ubang tao. It is because of the faith that we have. And during my teaching, I inspire as well students. Kanang feeling maghilak na lang ka maghilak mong tanan sa inyohang klase, kay na-touch mo sa inyohang lesson, nga ang uban mo share na kung unsang ilang nga kinabuhi, magpasalamat sa imuha. What a noble profession that we have in life, mga kapaglaom, as a teacher. Pero life doesn't end there. Dagantag mga challenges, dagantag i-break nga barriers, especially sa ato nga mga batanon. And as a teacher, one of my realization, mga kapaglaom, that when we break barriers, dili di ay nato masaligan ang atong kaugalingon. But we need the power of God, mga kapaglaom. Muna nga in everything that we do, always partner Jesus in our life. Everything that we do, always make Jesus nga, Lord, please, Lord, guide me. Lord, please use me, dear Father. Because you are the one that knows what's best for me. Ug usahay makapaglaom, makapangutaan na nga, Lord, mao ba gyud ni ang imong gusto mahitabo nako? Mahimo jud kong teacher? Or mahimo ko nga unsa man diha ang imong estado sa kinabuhi karon? But you know, remember, wala po ko expect that from being a teacher, na break nako ang barrier beyond the four corners of the classroom, nga mag-inspire og mga estudyante. But this time, another level of barriers, mga kapaglaom, that God challenges me. As a jail officer, mga kapaglaom, ako kayo siya nga challenge ako to bring Jesus in the jail facility. To inspire not just my co-workmates, but to inspire as well the persons deprived of liberty. Kinsa maning persons deprived of liberty, muni ato mga piniriso, mga kapaglaom. And you know what, mga kapaglaom, ang kinabuhi sa isa ka piniriso, dili gyud lalim. Kung ikaw, humok kayo ang imuhang kasing-kasing, then magsudoong ka sa mga piniriso, nga halos kada adlaw, managhilak, managtulo, managtsabaw, tungod sa ilahang mga kasubo, mga kaguol, o mga pagmahay sa ilahang kinabuhi. Dili gyud lalim, nga ilaha kini nga masudong mga kapaglaom. Murag kumuton imong kasing-kasing. And in that way, I believe that breaking the barriers, I pray that the Lord will use me in this facility. Makapaglaom, wala na tayo igo nga panahon. Ako lang ibilin nga kaninyo that when Jesus is in our life, when Jesus is in our family, nothing is impossible. Nothing or no barriers can break us, mga kapaglaom. Now, what are your barriers in life to do mission? Unsa man kini? Unsa man ang barriers nato? Hinumdumi that Jesus has broke the barriers for you and me. That is why refocus the mission and break the barriers too. Mayong gabi ka natong tanan. Let us pray. Dear Father in heaven, Lord, nasayod kami Ginoo nga imuhang gahom mo imong patigbabaw nga ni sa among kinabuhi. Nga baski unsa pa mang nagbabag sa among kinabuhi nga nakapalayo nga kanamo nga kanimo. Lord, ikaw mga bungkag niini, nga imo kaming iduol nga kanimo. Iduol mo kami sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi o ilabi na Ginoo sa among isig katawo sa among pamilya, sa among nga kasing-kasing Ginoo. Ikaw magabag-o ka namo, ikaw magatransform ka namo, ilabi na sa tanang mga naminaw o naglantaw karon. Panalangini kaming tanan nga sa amo ang kinabuhi karon, amo nga ma-refocus among kaugalingon nganha kanimo ug amo ma-break unsa man ang babag sa among kinabuhi sa pagsimba ug pagbuhat ug misyon nga kanimo. Pasayloa kami sa mga sala sa ngalan ni Jesus. Amen.